Mega kauban ako si Mamsi. Then, nagkita na jud mi. Sunan ako sa ila nakalaag. So, dalon ko niya BSU. Ha? May ako nag-picture sa Nag-vlog mong ko si Kuya na tayo na. Tanaw na to ang BSU. Picture sa tabi. Welcome! Pokso! Ilaag dito ni Mami diri. Kasi siya nag-work. So, diri ra, libot-libot lang. So, magbanding namin duha diri. Then, highway na dahil natin ha, guys. Padulong na sa bukan. Welcome to Pokso. Then, oh, di man mabasa ang Pokso. Dito dami! Di ba, klaro? Da. Di babasa ang Pokso niya. Dito ka daw, mi. Yeah. Oh, gwapa kay kada, siksi. Ready? 1, 2. One more. Okay. Nice. Ito ay bukas, Jollibee. Jollibee? Oo. Grabe, Jollibee. Welcome to the wait lang. Jollibee. Dami na ngaon, guys. Okay. Pero mang inasal na ito. So, wala man may kalaglaag kay ulan. Gabi na po ko ning abot. Gabi na po si mami ning abot. Karon manguli na po mi. Igora siya nag-log out. So, karon close naman. Isuro yung tako niya sa building. Kaso, may? Hapit lang ka plaza ko. Nga, kaya ka na. May lights. Mitgit gihapon. Dili, ay lights dito. May lights. May lights? Wala na kitanggal ang mga kasisay. Wala. Vlog ko niya sa plaza. Na naka-special. Vlog ko niya dito. So, nanas kuya. Piso to kuya. With car. Na kami. Kaawin na sa amin, be. With kuya. Klaro ang kuan. Kay ngit-ngit na sa sulod. So, be. Kapit na tag plaza. Laag dito ako nga kung... Thank you, Pokso. So, bimingan ako. Aring ka, lugar. Bye, guys. Sunod na ko. Bisita niyo sa simbahan. Simbahan. Ito niyo. Picture ka da, maybe. Ay, tsada. Da ka sa likod. 1, 2. Ano? Eh, against gawin me. Okay. One more. Okay. Thank you. Gawas na may mamigatan mo sa plaza. Kaupat pa si mama. So, makatan na may magbanha. Sorry. So, sorry me. So, makita ninyo ni sa YouTube channel ko. Si Kuya. So, ito naman sa plaza. Ay, sa Malay-Balay. Bukid nun. Mo nilang plaza. So, gilaag dito anin nila. Ang ako ang second parent. Welcome to Malay-Balay Plaza. Ako ang power bank na rin. So, tanawan ninyo ang mga lights. Sabi ninyo mga flower na. Hindi na siya mga flower, mga lights na siya. Mga lights nga. Highlight color. Then, so, mali. Mata na siya. Naglango isa-isa. Sa pinakasulat anime. Malay-Balay. Seal nila. So, ano siya guys. Ang ilahang Malay-Balay Plaza. So, nakagilaag jud ko. Nawa, thank you Lord, wala nang ulan. Sorry jud ko. Oo. Git daw dito. So, layo ko dahil po dito. Diri lang hayag. Diri juga. Diri lang. Maglalahan mo pa dulong.
Ay, duha nag-date dire, oh. Let's! Atos lang i-date lang duha. So, ako pa dulumi? Ungit-ngit man din ha. Ay, maglingkod siya ta. So, maglingkod siya daw sila. Nang butangan tanin nila nagkuan. Suga. Na, ilang Christmas lights. So, mo na ang San Estero Church and dito, wala ko kapalo. Kapadulong dito is BSU. So, sige, sabi sa mo, update sa mo. Ay, kaya ako mag-sorry mag-vlog. So, welcome to Balay. May miss na ako ng lugar. Kaya ko, guys. So, thankful kay nakalaot yun ko. Kauban ako sila. So, nice. Kaya wala dyan nagulan, guys. Gigayot yun ko nimo. Kaya sila ang akong nagkapubang. So, let's go. Tingkot siya. Ang mga bata, ibang bili nyo dito. Kung saan na dahil, be? Kana, nga akong building. Ano siya? Kana. Provincial. Basta ka sa province na siya kami. Nawa pa na turnover. Ay, di ay? Sumura siya o kang masyado pagka-building ba? Parang yun pa siya din. Paano pa na siya? Yung escalator. Ah, di ay? Nakasunod di ka, anak. Kita naman sa mga escalator. Pila na gani mo ka years dili nagpuyo, no? Pila na Sabi na ka pa. 7 years na sila dis malay-balay. Saksi jud ko sa ilang pagkuanter, pagbalhin. Guys, kay so good pa ko pag ani nila diri na ko si katulog. Diba? Because, so, ini siya. Dugay-dugay na jud eh. No? So, blessed jud kaayo ka. Diri na pa tudlo si mami. And then, daka TikTok diri oh. Kung wa pa rin ulan din, daga siya magtambayan din. Oo, tugnaw po Pagka nagilibit yun. ng ulan, mga bata. Daga pa din mga pamilya. Tabi-tabi lang na naglingkod. Daga mo kayo kalingkuran. Mga estudyante. Unsay orasa pa ng mamingan, mga alas 8, alas 9. Dini ang magtambay ng mga estudyante, mga Omega, sa mga BSU, klase-klase school. Mga families na mag-get together. Diri sila magtambay. Karon, kay ulan man, so gamay pa ang mga tao. Ba, chan. Tugnaw. Pinakatugnaw din sa Malay-Balay, Bukidnon. Nice.